morning mga everyone. Good morning everyone. Bahalag hamos pang dagway no unahon gid ang mga hayop ug atiman. Ara, akong mga atiman, akong mga hayop ug pagkaon. Karon kay manamon kong pagkaon, palantaw ta mo nga sila unsay lang gibuhat ha. Hi everyone. Na ako sa balay. Wa pa ko moadto sa tindahan kay wa pa man ko kahuman sa kuang trabaho dinhi. Malimpyo babi ako dinhi dapita, malimpyo pa, manilig pa. Grabe ang trabaho nako rong adlaw. So inig human na ni, una ko mo ato sa tindahan. Mag-prepare sa ko dinhi sa mahuman ko dinhi sa ako ang limpihon. So si karon patanawon ta mo sa kuang mga iro ha. Ka-cute ra ba? Ah. Nagharot-harot-harutan ang akong duha ka dugi. Wala. Wala. Wala akong dugi, ang akong katay. Mingming ang usa kay wala man diha mo muli. Dili lang sa gamay. Hala. No. No. Over sa game ha. Nako mga binuhi nga mga sabaan kanigi pinakasabaan oh. Early in morning magsayo gini siya giyaw-yaw dia. Wow, like that. Wow. Sayo na siya magsige yaw-yaw. Muna akong mga dugi di kong gatiman nga grabe ging sabaan na di na matabang. Nya kani mo yung pinaka-cute. Ang pinaka-cute nako dara. Ara akong pinaka-cute nga chihuahua si Muchang at almost 3 years old na no. Mag-4 na ka no. Mag-4 na si Muchang no. Minaw man ni Muchang sa. Mamino mo Muchang no. Gamay kay mo Muchang mata. Uy. Ang mata mo Muchang gamay kay no. Puro biyag no. Allergic ko na ni siya sa pagkaon. No. Bantiyanan ang pagkaon mo Muchang no. So that's all for today, everyone. Si Muchang. Bye-bye Muchang. Bye-bye. Bye-bye everyone.